Uy, dong. Dito ka gikan na, hindi ka. Gikan kung libang petiganan ko, gipaakan ko becukan. Ha, buro to. Gikan ko libang. Paak patsikan, gindagan ko. Uy, dong. Nasi upo, itong amigo kayo. Naabot. Oh, naagyod. Di yung kagikan pa. Ing uli man ni dito sa ila, pao. Dito man ni siyang apuhan. Gidugayan magsigil ng tagbarog ni nga gikan ako binaklay dili. Wa malingkod sa tao eh. Oh, sige. Malingkod ta. Malingkod ta. Kapo ining sitag barog. Oh, mao gyud. Abay. May kay naamo ba? Kapok ta dire. Ako'y istorya. Ibuong lang ko sa akong lolo ba og nanong taas kayo. Kakita mo anang lubi. Tama niyo lubi oh. Taas na. Oh, una nagtasa akong lolo. Una nga ni sulti ko ninyo og nakakita ba mo og tao nga presa nagtasa kay ako usa kong ibulong. O gani dong. Wa gani ko naginambog nga ang kanang akong lulo. Kanang lubi ha? Oh, mao nang lubi ha. Kaduhaon pa na. Taas pa na akong lulo. Grabe taasa no. Ha? Mao ba? Taas ako di god. Kita saan because kung lulungin ang anak nagtas ang lubi. Sakot na imong lulo. Abay. Biha ko pagkahamuguruhan yung duha. Sus! Sus! Wow, kataas mong lulo. Kataas mong lulo, kita mo nang buwan? Oh, Kanang buwan na ba? Naagyod. Pero hanap. Ah, grabe sad. Wag ka kita na. Kataas ka. Taas na dako pa kayo. Aw, itlog na mong lulo eh. Ah, Kataas kong lulo, kita mo nang buwan? Na ba?